na ako'y balita nimo. Di ba, ano sa lang si Ayan nilakaw? Ganina. Bago-bago lang. Si Ayan, karon ay kalain na. Ay nabanggaan niya ang Fortuner. Oo, nabanggaan niya ang Fortuner. Tapos karon ang driver sa Fortuner sa hospital kay nalagpot. Si Ayan nasa karon nasa police station. Oh, no, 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 no. Kamot, gonit sa kamot. Gonit. Isa. Duha. Tulo. Opat. Lima. Unom. Pito. Walo. Siyam. Polo. Matapos naging matagumpay ang prank natin kay Ayan sa part 2, sa bidyong ito, susubukan na naman nating ipaprank ang kanyang asawa. Sasabihan natin na si Ayan ay nakulong dahil nakabangga ng Fortuner. Tignan natin ang kanyang reaksyon at susurprisahin natin sila ng biyaya. Tara! Padulong mi sa balay ni Ayan. Pero amo ang i-prank ang iyahang asawa, ang iyang pamilya. Amo ingnon nga si Ayan nasa prisuhan. Amo atiko ng iyahang asawa, ang iyahang pamilya. Okay? Pero instead nga makita nila si Ayan, ipakita namo ang sorpresa nga dala namo ang bugas, grocery o cash gikan sa atong mga sponsor. Okay, padulong mi sa balay karon ni Ayan para sorpresahon na iyang pamilya og i-prank ang iyang asawa nga si Ayan na priso kay nakabangga og Fortuner. Okay yan. Okay. Nalipay ka sa bugas? Salamat. Salamat. Salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor. Okay, salamat po sa Ginoo. Okay. Paalis na sana kami nang biglang umulan. Kaya bumaba muna kami para lagyan ng trapal ang kanyang kariton. Asa David? Tali sa kong anak. Asa na lang balay day? Dito Traskon. Sa Traskon. Kanang dito man basa. Oh, unahan gamay. Dili ka nagtali ani? Dili, wala. Kanira. Ay sana. Balikan naman nato niyo niya. Ayaw ginamang bata. May kantawan ko nila. Unsa? Mga kantaw na ba na? Kansawan kanila. Inay. Okay, tiil ni mo. Sibo gamay. Ito nga. Kansawan ko ni Ayan kay ang dalan diri pasubida, pakalit subida tapos bulaga daw. Bulaga. Oh, tanawan niyo yung dalan no. Pasubida. Kansawan ko ni Ayan.
Unti-unti na pong lumakas ang ulan, kaya pasensya po, mababasa po ang kamera natin. Ma'am! Ala! Ako istorya ni mo. Ay nga po. Lagi niya ay. Naaman po sa ayan lagi dito sa Mercury. Paturo. Nagunsa man ka? Kahoy? Hindi po sabi ko, kung lagi sa plastic nga, may na lang unsa lagi kay dugang-dugang bayad. Oo, mau ba? Oo. Ano na kayo mo lalaki? Ako anong pagumangkon. Apa gumangkon nimo? Balikan ninyo na. Ako iba. Asa na ka ng kahoy? Kanang kuan, uban, di pang kuan pod namo dire. Pagpunod ang uban, may mga ayo. Amo pod ikuan. Ay mau ba? Nalagi ko yan hilay ko diri. Kay bisag ulan, na ako'y balita nimo. Di ba? Ano sa lang si Ayan nilakaw? Ganina. Bago-bago lang. Si Ayan. Karon ay kalain na. Ay nabanggaan niya ang Fortuner. Lord, ano tabahin Lord? Oo, nabanggaan niya ang Fortuner. Yan ang asa. Tapos karon ang driver sa Fortuner na hospital kay nalagpot. Wala ko. Ginoo Lord. Oo. Si Ayan nasa kuan ron, nasa Asa man siya? police station. Oh, no, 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 no. Ganina sir, gibadlong lagi nako diri ka lang jud. Inako. Yan pa huway sa iyan kay murag Lain ng panahon. pa naglain ng panahon maujud lagi Oh, to sir. nikalit siya tabok tapos pagkuan sa driver wa siya nakita. Okay lang siya yan. Pero naagid ako sa pulis. Lord, tabangi Lord. Nabalaka ka kay lain ng panahon no. Nagduda ka. Oh, maujud ingon nako nga. Unsa man yan mulakaw jud ka pa huway sa karon kay basig. Karon o banunti ka matuta sa police station. Diyos ko unsa. Nadi ang sakyanan nagsakyanan ko. Unsa man na sir? Sige lang, ato ta dito. Ay lang na mubalik ra ta diri niya. At lalo pang bumuhos ang ulan, pero tuloy pa rin ako sa aking prank. Usog na ba yung ulan no? Kayong sa Ha? Oh. Ay dong. Oh. Pag-ilis lang. Halo. kanila ko iyak-iyakan din mo. Oo. Ayan, nakabanggan daw ko. Nangugita na si sir. Halo. May hapon. Sir. Hindi mo ito. Oo. Dito sa diri sir. Sige lang. Sige lang, okay lang, kalma lang. Okay lang si Ayan, ang kuan lang. Oo. Munang istoryahon na to dito ang kuan. Istoryahon na to ang pulis ba para mahusay gani. Oo. Ubananti ka. Relax lang. Ay lang kabalaka. Relax. Kaon ang ako ang kuan sa iyang ID nga PWD sir. Ah, ID. Oo. Kanang bakuna. Ikon sa nimo si Ako ning mga Anak anak. mo. Ano sila in town? Relax lang mo. Ginoo na bahala. Relax lang. Kalma lang. Ya, asa man? ID pa? Ayaw na to. Ay na. Oh, PWD. Asa man to ron? Mubalik na mi. Kaya lang kabalaka. Ako na bahala. Ha? Oo, ako na bahala. Ha? Tanak na sasakyan na nagpaabot. Oh, ay na nagdugay. Dali lang, relax lang, kalma lang. Ano yung ID niya? Oo, sige na. Sinilas ni mo, sinilas. Pwede mo ni makuyog ng bata. Ayaw din. Di lang makuyog siya. Ay lang pakuyog dong. Balik kami ni mama ni mo ha. Minaw sa kuan. Relax lang, kalma lang. Ginoray mantigo. Dito kanina Lain ang panahon. Okay
Ipugos pagod niya. Sayang daw yung lagi upuan. Dito pa mo sa Jesse. Oh. Tawag, itawag. Tanawag. Oo. Kadumduman ko, kailangan kong ayan mo nang yanhi ko. Nasakyanan ako. Hinay. Ay, baha na. Baha din direte. Magbaha ni Bia, basta sa kanto ka ng... Oh, suga. Uy. Kagarawak. Oh. Aysa, kadali lang kay baha. Basta. Aysa, kadali tay. Aysa, kadali lang. Oh, sapatos. Alay, diri. Bandung oh. Tay, diri lang ka, tay. Diri lang ka. Baho no? Tay, tanaw, diri lang ka, tay, sakay, tay. Tanaw, tay, oh. Tay, surprise! Inaw, giilan ka na ako. Pero naibugas, nadala na ako. Grocery. Oh. Alay, giilan lang tiga. Giilan lang tiga. Surprise. Dali. Bos. Nahadlo ka? Nag-work. Oh, hatod na to sa balay. Ha? Abi na po. Oh. Tinuod. Abi ni mo tinuod. Oh. Oh, sige, tinuod na balay. Okay. Yan, abi niyag tinuod yan. Nagdala sa sanina. Kaya abi niyag na priso ka. Dala ni ato tag balay. Pandungan ako ni, ha? Aysa, yan gawas sa dia yan. Ikaw papriso. Ali diri. Pagpandong. Oh. Tinay ka, ha? Ako na. Isip lang dia. Taon sir, nagkasa na yung taon ko sir. Ginuuri. Abi ni mo tinuod. Ginuuna yung pahala sa imo. Sige yan ta. Kuhan ko di ayon. Pasensya na kayo ha, gikuan lang tika ha. Ikumidyahan lang tika. Oh. Pandungan ko ni ayan kay maglukluk og bugas. Ha? Kaalagi na ako sa yung taon. Oh. Aliyan. Saman balikan ako nimo ang bugas, mabasa ni. Ang bugas. Ako real sa ni. Ako na yung magdalag payong. Saman. Ako dalag payong. Kuniti lang usa. Ha? Isa. Kuniti lang usa. Maligo naman ako sir. Oh, kuniti lang usa. Kuniti lang. Be, ako'y gunit. Ay, okay, ta. Siratan ako ko sir. Ayaw na. Dali lang. Ta. Paguna mo. Sige sir. Yan, paguna yan. Yan, paguna. Nabasa na si sir niya. Sige na. Paguna mo. Sige na, paguna na. Hinay ka, may slide ka. Sige. Sige yan. Dali. It's a prank! Di-prank ko tamo. Okay. Giilad lang tamo ha. Pasensya na kayo. Kaya nailad tamo. Ay si Aya. Alibay ka. Alibay. Gakos ko Ay, di mo paon. Salamat po guys sir. Salamat po guys sa imong hug sa amo. Ikaw dong. Ali. Gigilad. Nailad di ka. Relax. Taon sir. Ampo ko ba? Oh. Kalangga. Kapir. Magkuhay na dito sa kani. Ampo lang sa Ginoo ha. Naay grocery. Naay bugas. Naay grocery.
Og. Kamot. Gunit sa kamot. Salamat kayo. Gunit. Manalangin. Isa. Kaya nagsiga. Duha. Tulo. Opat. Salamat Lord. Lima. Unom. Pito. Walo. Siyam. Polo. Magpasalamat sa Ginoo ha. Oh. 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 Salamat. Gabayan na mo kuryente. O inyong kinahanglanon. Oh.